day. Ora makag. Ho. Di man na malugag. Oh, sige day. Ikarga sa ni. Ano yan, patunga naman ako sa una. Ay, sige. Mana do? Ayag na day. Sige. Oh, Dag. bibi. Dagan. Pagino. Mabili sa gud to eh. Sige, iduno sa ako spooky, be. Oh. Ay, ikaw una, day. Duno lang ako spooky, ho. Ay, ipatunga na Kuha lang ka, ini. kuha ang kabayo, day. Oh. Patunga. Sama, iglas din kabayo. Kabawa dong, dili, manggod. Si Inday, pagkasiman mo kong pamirong. Ay, siya mirong din hadto ko sa taloon. Ina-ina, nga ito kuhan. Kuha lang eh. Ay, ano, okay na. Na, so this video mga kapobre. For today's video mga kapobre, mato may bukid kay maghalog mi og dahon o para kalag-kalag. Let's go. Kuha ni kuhan. Kahoy, mga ahoy. Pwede mo ko kalayat ani oy. Alam mo sa naman itaw ka day, dili. Ano may paglayat? Tiran pula ka ho. Ang galing mo dagan daw. Man, tira ka ana. Ha, Ay my god. dili ko ke. Gablay lang pa no. Oh. Oh, na. Kat. Sakay mo dili, ug baklay mo. Oh. Ay na sako, diral na ko ah. Yan dito na batam dito na padalan. Oh, diri ko ke. Oh, diri ke wala. Ay, pagdali oy, in taon. Dagan. Oh. Oh. Uy, Sa una day. Mabili ta dito. Ha. Iya. sama ka day. Ha. Na, hapin ang hapin sa unahan. Hindi na maghapin to oy kadalog. Oh, Sige, urong na do. murong ano. Oh. Anta mga kiday. Ha mga kiday. Dito ha. Ha? Ha mga Dito lalo di. lang gilay. Oh, ato bang kawayanan? Gurit, Inday! Hawak! Yeah! Smile po! Yeah! Oh, Bye-bye. dyan, gaga. Lala. Huno sa day, ho sa day. Ho. Asa tagi? Pungi ang PC, ana ba ho? Usa di ba day? Namsa. Ana biraon ra man ko na pi. Lala. Dali day, ali day. Dari ako sa kaite. Madlo kang gino. Gi. Oh. Ayo bila. Sagad unggot. Tanda ba? Ha? Oh, abuga ni eh. Sana pa ni. Oh. Limay. Aturok sa kaite. Ari day. Dai, gidra dai. Atur ko isa te. Ha? Ito isa. Madlok lagi dun sa kaite. Nakakatuloy mo diri. Ali mo diri. Ano ra te? Ari ara. Anak. Naunsa man kada? Oy, mura man kag na. Naunsa? Wapa pa ka dai. Pagkali na dalaga rin maalam na madok. Dili oy, ang kuan ra man. Ang kuan ra maguna. Sintakon mangud po ninyo ho. Ano day?
Nagwato niyo day? Wala ti ag. Pag naog na nila duha. Ana dili mahawit sa ikog. Nagluka ni day eh. Oh. Oh. Dalian niyo dong kay amo naghinay kayo. Sa. Oh, oh. Sige. Latay na eh. Oh. Oh. Hinaya po blakaw sa inyo ha. Ay, Dili taagi to eh. Dali ka na. na danlog ka dong. Oh. Ah, dare. Ano dare dare? Ito taagi to. Dare ka. Apa. Geday, day, sige day. Apa day? Kana day. Hulog na po na. Ay, naman siya. Sama na. Ilagapa kay sagkaon. Sige, ligay ka ulog. Ay, Ginoo. Ay. Hapa. Tabag hapa. Oh. Hapa. Ansa? Aslo toy hapa. Hapa kay. Unsa man ay gira? Oo. Ay, Ginoo. Agipit ko. Taro. Agi. Ginoo. Pure biya green kayo mga kapobre. Tor Juniron. Tor sa bukid. Tagaw kani kayo. Tagi. Palayo dai. Green. Layo pa dyan dai. Duol lang te. Dai, layo ang kabayo dong. Ay bayin po na. Wala. Bugno man po dai. Isog po kayo. Perterbang dako ah. Pero man ako ah. Dili na agi babaw no. Oh, abot pa dai. Hey! Bila. Dili dai. Lala. Bila abot mo dai dai. Bila. Ya. Lala. Ala ka ta. Yate na. Abot na dai. Okay, klaro. Sugam dagat ni. Oy, bila. Ay, dila dai. Isog pa siya. Ya. Wow, grabe. Asa mo dai manguha og? Kahoy. Para sa kalag sudnod sa bingka. Ano ka sa banaha ba? Haman. Ala na hindong day dako kain sa banaday. Man, kabalang ka day maghapit sa taon niya. Tour sa bukid, kuyog taninyo. Dong, gunit dong kay murag perti ni sura dong. Dot ang anan mo. Anan. Bila. Sa naman. Gran pisik kay nasabot. Iya, lipay. Lipay kay wala na ulog. Kan bakit? Tisa ganahan si Inday mo drive kay di ka balo. Oh. Anong dong? Pagita ito nga naman ang galay. Dili am tanan nang kagbugtong Alvin oh. Sige, turong mo. Mga tagalay, mga kapobre, kaya mag-apay ta. Sige. Asan ako nito ang si ano na eh? Ari lang? Ana lang te. Ani lang te oh. Kay Ana lang te. kani may. Galay na. Asan ay mong gipurog doon, anak? Mga balay, anak. Turo ay. Nay!
kamu ba na ni? Hmm. Tara pa na rin siguro pa niya. May kamuti na. Di pa na ni Muruti ay. Yay! Ngalot na may kamuti mga pobre, oh. Mag-apay may galay sa sayong kabuntagon. Risko kayo. Pila yung puti dong? Pila yung puti dong? Iya. Puti dong. Ano yung lubi oh? Namang ng tayo day. Nandun, tinaningani day. Naibuti day ba? Nagiti may nag puyan-puyan bag mulayas. Ay, pistol ko ba? Pagkap. Ha? No. Para. Oh, man. Ang liki ra ba ni basa kuan? Diyan nakabuok. Kato na ipugsa na mo. Ala dagan-dagan ni oh. Ang tanat eh. Ala. Swerte, jackpot. Wow. Jackpot. Pa oh. Na. Daghan jud day. Punuan day ni oh. Pani? Apa oh? Nara dang lipo ni Mama Dre. Libon ba din? Pani dari? Ay wala din niya nakaluto ang uban ano sis. Wala. No? Na, tabon ako nagbalik. Next time again. Dara. Oh. Ya. Asa ba na? Huwag mo kung ano. Butong. Tarong! Oh, sabagas mais. Kani, guniti, anak oh. Nakindukot. Ay, kalami. Agay! Kasakit. Nara lang. Dukot. Ay, kalami. Pobre. Kaya bulad. Ang kay kinuon. Agay. Naluto ang bulad eh. Muna siya bulinaw. Ay, kalami. Yan ay bulad. Kata isa agay. Ah! Dayon aman to. Li. Mamahaw ta. Dito no. Pay butong nga sa man eh. O nagliki ang kamuti para biyag nga kapobre. Araw. Parehas kaliki ka inday. Asa? Parehas kaliki ka inday. Ay, kamuti na bulad. Yan ay kaning sani. Apay. Ah, ya. Ginisang tangkong oh, with kamatis pa. Yat. Pay pipino. Kasawa na daday? Alam niya ako na daday. Hindi yan may mutang eh. Butong. Mamaon ta. Dahil ka. Aslom kayo. Ha? Idong, kawa na. Bisang lato-lato naman natin. Agay! Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Hmm? Makaigit na kakinampot. Hmm? Ano? Sumak ya. Tama daw. Di bawal suka di. Tubig na. Ha?
Buhay maneta yang aneh. Ni cookie dengan buah kang ani. Tahu na din nakagi magkuantay kang. Tahu gilo nga bugas. Na, Nabe ana parang gilo nga bugas. Oh, ya mo itlog. Balon sa eskwelahan. grabe to na. Ya, tang asin. Asin sudan. Kayong. Bitin ang sudan. Suka. Bitin daw ang sudan. Lain ra kita kay buhok. Kamu kita tak nak kalisod ba no? Balanghoy, kamuti, saging. Kanang balang ko raspahon lagi tago sa bugas. Saging Wala lang. ulaghan. Yaksak. Saging nga kanang bunsalo ba no? Na. Nakanta mga pobre. Hindi na gamin ro kapag kaang tagin na niya. Ang saging salo tilukon tagid na. Pagid na ipakuan. Utan sa to. Karaw ni mo. Kaya sa ni kamu. Kakaon tas bulag. Kamu nak tu bulag magisod pa. Tinood ba? Ang bulay bitaw na mo sa daw makapalit pakatugbong bitas mama sa mulabi. Kato ini sugba matangtang ang ulo. Oo, ang sarap to. Binuro. Binolo. Oo, tanga. Binuro. Mo man bulat unak sa garan no. Binuro, tig parata eh. Next mo mabilin yung ulo sa kuan. Kayo. Wala tinabal dulu. Wala pala po sa una. Wala. Boro may barato ko. Ang kinabal sa una kay pas-pasan ang nagdahon ay dahon sa saging. Sama hulutang ka tin, ay dinabalte. Ayan. Kaunday kay, nawag ko nun. Kay boro mong kabaw mo. Pila man hulo lang. Ito, Pila man ang duha? lang ito eh. Pila man ang duha ba? Pila nga duha? Ano nahulog mo matong permero dai? Ang Wala ko lang tayo Ang permero dito daw sa balay? Ay, di katong hagbo meto kay magnahandok trabaho eh. Ada kadua bang nahandok me kay. Di ba natin kay to kasbas sa loyo. Nalaga ng karabaw. Asa man? Sa tong rito may yan. Dong tubig. Galang bulan to. Botong daw. Diri nga part mga kapabri, pauli namin ay nakuhaan sa mong pauli. Sakay dong. Sakay. Adik mo sakay dai. Ay, dito dai. Ngasa. Oo. Say oo. Ya. Gi. Na, sige dabi og di idunol. Tige dong, layat dong, layat ba kusgag layat. Wala ka gi-driver. Kusgag layat. Kusgag layat. Na. Oh. Sakay na dai, abi na be. Kana oh. Oh, ang Hindi mo gamay mo. naglayat ba ang agon? Grabe mayam kasi hindi. Hala. Ang bayo diri man to, di ba? Ama. Apa ho? Sinta kay mauna. Ewan sa naman ang tao ni nga. Sige. Sige. Okay. Saday. Pas-pas mo nang kabaw mo. Panay kusgan mo nang kabaw gud. Dai mo nang kabayo. Dai ni dugo din nakuhaan ko daw.